Maayong buntag sa tanan. Viva Pit Senior! O maayong buntag usab sa akong mga kaubang kaparian nga mi kon-celebrate. Fathers, good morning. Ako si Father Leonilo Avenido Dagpin Jr. Usa ka pari nga gikan sa Diocese of Dipolog. Kagahapon pa ko naabot ug ugma mubalik sa Dipolog City. Na-assign ko sa usa sa city parishes sa Dipolog, Our Lady of Fatima Parish, Barangay Santa Filomena, Dipolog City. Mga igsoon, nganong ni ako dinhi? Layo kayong Dipolog, nganong ni ako dinhi? O, pasaylo akong medyo may murag mukurog yun akong tingog, I am very emotional. Naabot ko dinhi because I was invited by our brother priests and brothers nga Augustinians to celebrate one of the masses here. O karon ni anak ko dinhi. Kay last year atong September 2022 mibisita ang imahe ni Señor Santo Niño dito sa diocese sa Dipolog. Ang initial nga schedule nga mulabay lang, muhapit lang kadiyot ang imahe ni Señor Santo Niño sa parokya nga akong naasainan. Mautungan, hitabo gyud nga nalabay, nahapit, pero wala gi-expect nga makaingon gyud ko plano, kabubuton gyud ni sa Dios tanan. Kay on that day nga muuli na sila balik diri sa Cebu, from Dipolog, naa pa sila'y half day nga bakante. And nakaingon gyud ko, and I am very emotional, kay plano gyud sa Dios nga sa ilang half day nga pagpaabot, dito sila magpundo, o dito i-venerate, dito ibutang ang imahe ni Señor Santo Niño. And tuod man, pagka alas 5 sa hapon, nakamisa ko dito. And it was an honor, a privilege nga nakasaulo ko sa misa, kuyog ang Batang Jesus, ang Santo Niño. Ug dito sa wali, akong gipadayag ang akong kasinatian sa Santo Niño 5 years ago. Kani testimony ni kabalo ko na sige na magpaminaw og mga pamalandong, but at this point allow me to share with you a testimony nga gipakitaan ko sa Batang Jesus. Ug mo nang ni ako dinhi, and I am very emotional kay after 5 years nga sige kog share ani dito rapod sa diocese sa Dipolog, I am finally here. Kung asa na hitabo ang tanan, dako kay nakong kalipay gyud. Nagpasalamat gyud ko sa Dios tungod ni ini. Ug mao na ni ini takna ang mga igsoon, akong ipaambit ninyo akong kasinatian uban sa Santo Niño. March 26, 2017. Nadisgrasya ko sa motor. And it was a very terrible accident. Ang nakasakit kay ato kay Gikan ko gamisa sa usa ka kapilya dito sa syudad, ug padulong ko sa another mass. Ang akong sakyanan, akong service, motor single Honda Wave. Ang nakasakit ato kay dili nako sipyat, dili nako sala ang nahitabo. Yes, gadali ko kay gaapas ko sa sunod nga misa, pero wala ko kabalo nga dili di ay even, no, uneven surface di ay ang kalsada. Kay sa Picas Lane gibutangan og asfalto, sa Picas Lane wala pa. So mga anak kahabuga ang diperensya sa tunga. Ang sipyat sa kontraktor, wala sila nagbutang og do not cross, kanang yellow ribbon ba sa tunga, para at least walay mo overtake kay matambling gyud. And at anang higayuna,
nagdali ko gamay, ni overtake ko auto. Kay hinay man iyang padagan, and mingaw kami lang duha sa kalsada. That was 10 o'clock in the morning. Mingaw kaayo, that was Sunday. Umauto, pagbawi na ko, gikan ko ni overtake, mauto nga, masimplang yun, tumbling yun ko kay wala yun akong balance. Naigo yun ko atong uneven surface, katong dili level ang karsada, o kusog yun akong pagkalabay. Mauto na nga, kini akong kamot karon nga sinumpayan na lang ni, mauni-unang na dapat, na nga bali yun ang bukog ani, maunang naani sa mga stainless diri sa duha gyud ka kamot kay maumanggoy na dapat nako semento. And for your information, kining right part nako sa nawong kay naigo mapud ni sa semento, kusog man gyud pagka ang impact. Titanium plates na ni siya. Titanium plates, gani ako ang right part, no? Guba gyud ako ang akong kamot. And you know what? I was so depressed. Dito pa lang sa ospital sa Dipolog, I already questioned God. Kung Ginoo, ano ako? Ano ako, Ginoo, nga gikan man ko gamisa, kanang misa imuha man, imo man kong pare. Ano imo man yung gitugot, Ginoo? Tanawa ang damage. Ako, during the time I was overthinking, nga basing dili na kong magamit ba? Mahimo na kong gulay, mahimo na kong inutil, na posible, I was thinking kay wala pa magi ko kabalo sa extent sa damage. Basin putlon akong duha kakamot. Ug madaot na hindi na makakita ako ang right eye. Dito pa lang sa ospital, I already question, God, Lord, why me? Ngunong dili man ang mga palahubog, manong makauli po magbalay ng mga palahubog, magmotor. Ngunong dili man ang mga batanon nga magpabanking-banking, makauli po magbalay. Ngunong ako Ginoo, tininuod man eh, wala. And for your information, modesty aside, I stopped drinking. 1 year pa lang sa akong ordination sa pagkapari. Dito ko nasakitan, Lord, wala ko niinom. Kaya di na ko muinom. Wala ko bisyo, Ginoo. Nga nung ako? So I was already depressed. Naapakog di polo. Muto pagagabi eh, gisakay na yung kong barko, GP Ferry, abot ko Cebu. Gidiritso ko sa Tsiongwa. O dito, mga igsuon ako Dipolog dapitan, mitampo-tampo ni abot og 500,000, no, ang mga donation sa mga tao. And tuod man nasumpay gyud, nabutangan gyud stainless, na restore gyud akong nahong, okay na tanan. But deep in my heart, wala nakahatag ang 500,000 sa kalinaw nga akong gipangita during that time. I was very depressed. Og nisamot akong depression pag ingon sa doktor nga dili na mo angay magdunga, maglangan din eh. Kay mahal kaayo ang hospital bill. Total recovering naman. Pangita na lang mog mapuyan. Wala man may pariente di Cebu. Ug among nadunggan nga barato kaayo ang patria di Cebu. Barato kay labi na kung pare. Grabe ang discount. Mauto nga nikuha mi kwarto sa patria di Cebu. That was April na. Barato gyud kaayo, pero wala ko'y TV. Kanang, I mean, di ko kagamit og cellphone kay gisiminto man eh. May nalang tato makalikli ko probinsyano during that time, no? Para lingaw-lingaw. Wala mang yun. Wala. Then dito pag yun may pinakatumoy. If you remember, katong karaan nga patria, nalabay ko gahapon, giusab naman di ay na, no? Katong karaan, di ridapit nga part nga dool, Bitaus Kapilya, di ba naanay chapel dihang gamay. Naay mga 10 rooms diha. Naami sa ika-10th, I think last room, yun may dead end na yun na. So take note, no, dead end. Daghan pa kang labian nga rooms, ayha ka maabot dito from the chapel. Ug ang chapel ay agianan pagawas sa gate. Now, I was so, ang depression nako, dito na ni nilalom ug ni samot, kay katulag eh, recovering na, gatanga na lang ka, wala na ka sa ospital. Kanang ang ako na lang mamagpapa, may naa dito gabantay. Niabot gyud ang adlaw. Grabe gyud ang Ginoo mulihok. Paminawag yun ninyo ni mga igsuon, this is for everyone. Grabe gyud ang Ginoo mulihok ba? Because on that day, I was at the top
of my depression. Ang evidence ana because nang sige kog pangagho kana bitaw. Sige kog pangagho ba. I was very bitter sa nahitabo nako. And during that day, I was at the top of my depression. Wala ko yanti para taas kay kugrado. Wala ko yanti para kay katong gisuot nako na disgrasya pag buak man. Pero wala ko yanti para di gid ko kaklaro, taas mo ko grado. Pero dili pa ko pwedeng matauran kay basin na ay changes ako ang grado sa mata. Kay naguba man ni akong right eye. Mauto nga one day sa dito ko sa patria. Naghayang rako kay di magid ko katakilid kay gisiminto magid ni akong duha ka kamot. Di po ko kakita og klaro kay wala ko yanti para. Si mama si papa during that time na ug na inanuktok sa kwarto. Pag-abli ni mama usa ka batang lalaki. Dan agtig na sumala pa nilang mama ug papa. Ako di magwa, wala ko ni tan-aw kay useless kay di ko kakita sa bata kay taas ko grado. Halap akong pananaw. Kung si mama mo'y pangutan-on, kulot ang buhok sa bata. Ba, gamay ka ng durnab ninyo sa purtahan. Ubus-ubus, anak. Pero ang ako, naminaw ko sa tibuok conversation. I was there. Naminaw rako. Ang akong katingadan, una sa tanan, very fluent kaayo magbinisaya ang bata. Klaro tinaw. And yet he was very young, sumala pa nilang mama. Imposible, murag dili magmatch, dili compatible ang iyahang kabata sa iyahang pag-istorya binisaya. Very fluent like an adult. Gamay kay siya nga batang lalaki, danag kay Gnaong, and he was smiling, sumala pa nila mga magpapa. Kabalo mo kung sa igiingon, nasakya sila mga, nga nung bata, nga nung walay kuyo ginikanan. Ningon ang bata, mangayo kog tubig. Tabangi ko ninyo analyze, kung ang bata makililimos, unsay pangayoon dapat? Kwarta or pagkaon, nga nung tubig man, di kulang mana. Pangtulak na lang mana. And pwede man nga di ka magtubig o makakaon ka, pwede ramang umniya. Nganong tubig? Si mama na siya, wala katingog sila mama. There was absolute silence that time. Pag-ingon pa lang sa bata nga mangayo kog tubig, very innocent voice, nakadungog yun ko, presko pa sa kong unahuna, nahilom yun ming tanan, o naana minaatikan. Di yun ni mao, lahi yun ni istoryaha. Si mama dugay nakatingog. Pag balik sa senses ni mama, nangutana sa nganong tubig. Ang tubag sa bata nga nakapanglimbawot na sa akong balhibod that time, nga ni-action kong kurog, niingon siya, nangayo ko nila, pero wala ko nila tagai. Mao gyud na igisulti sa bata. Nangayo ko nila, pero wala ko nila tagai. Kabalo mo, kung sinisulod sa akong unahuna that time, katong si Kristo nagbitay sa krus. Do you remember that? Nagbitay siya sa krus and he shouted, "I thirst." Giuhaw ako. Maugi gisultis bata. Dayon, di ba, gitunulan ba siya tubig? Wala, di ba, gibugal-bugalan siya. Suka ang gitunol sa iya. Mo'y nisulod sa akong nahuna. Gahayang rako, gatanaw sa siling. Pero lain na akong pamati. Silang mama na feel na po nila. Mangayo kong tubig. Kinangayo ko nila. Pero wala ko nila tagay. Ako mama, na, wala nakasabot. Wala, hilom na may kayo. Sa among kahilom, nikuha si mama og sudlanan sa mineral water. Iyang gisudlan. Yabo-yabo man to, kay wala may dispenser. Tungod sa kahilom, madungog pa nimo, nga gakurog-kurog yung kamot ni mama, kay wag yun masyot ang tubig. Abot yun sa loob ang tulo sa tubig. Nalain yun among pamati ba? Kulay yun eh. Moto nga, nakakita mas mamagpan, iyang gitunulan. Abi ninyo, ingon papa, kasi papa may gatanaw sa bata samtang gasalod si mama's tubig. Ang bata, dito ko natandog, pag ingon ni papa sa kuaki, samtang gasalod si mama, ang bata, gatanaw ragyod na nako. Nasumala pa ni papa, murag, the child was transmitting a kind of energy, a power, strength, while nagsalod si mama's tubig, gatanaw ragyod ng bata sa kuaki.
Murag naa siya'y tuyo ba? Murag ako gyoy tuyo sa bata. Gatanaw ra yun na. Paghatag ni mama sa pan o tubig, gibalibaran yun ng pan. Tubig ra yun ang gidawat. Karon kay nasyak man si mama, hilom man yun may si papa, wala nakasabot siyang gibati. Ni adto siya sa kapilya, kung asa mulabay tanan. No, mulabay tanan dito, before mo abot sa gate. Si mama kay akatindog lang nasyak siya ba, o asa kasabot siyang gibati. Ang bata nagpasalamat ni Ismail, nagpasalamat, og nilakaw. Gidagan ni mama kadiyot, naabtan pa niya ang bata, mga few steps gikan sa kwarto. Sus karon kay naamay kwarta sa kung unlan, uluhan, di mapugko ka rescue og naay manguha. Nibalik si mama kay nibalik og abli ang pultahan ba, wa niya masirag sakto. Mga 5 seconds lang. Pagbalik niya, nawala na ang bata. Nawala, yun, layo pa biya itong room 1. Dapat maabkan pa ito niya, kahit pila lang ka seconds, nawala yun ang bata. Totally, as in, nawala yun. Mama, gidagan niya sa papa dito sa kapilya. Kaya, huwag na yung mulabay, kitang gina niya dito. So, si papa dito, kay giadto ni mama, ningon, na yung bata nilabay diri, katong bata ganiya ba? Ningon si papa, wala man. O may nilabay diri. Para sigurado nga dili yun fake. Gidaga nila ang guard. Kaya dito magin mo gawas tanan. Pagpangutana nila sa guard. Guard na abay nilabay diri nga bata. Ningod, ma'am, di mitig pasulo diri bata. Ma'am, bawal, bawal ma'am. Bawal mga makililimos diri. Ug dito na din yun na confirm. Si mama nagdagan balik sa kwarto. Ug naghilak. Ningod sa June, kinsa man to June, kinsa man to, and she was crying. Or ako, dito na rin ko naghilak. Gahangad ko sa ceiling. Gahilak ko. Ug niingon gyud ko, ma, ang santo ninyo to, ma. Ang batang Hesus, ma, gibisita ko. Gibisita ko. Kung kanus ako na asa tuktok sa akong kaguol tungod sa nahitabo na akong pagadisgrasya, maupoy iyang pagbisita. Ang digawas akong baba dito, salamat, Ginoo. Salamat, santo ninyo, sa imong pagbisita kanako. Kung kanus ako nang hinahanglan sa imong tabang, hila ko dito mga igsoon. Akong gisulti ni Bishop ug siya natandog, kinibisita man among obispo, si Bishop Severo Kairmare. Ug ako siyang gipadaygan sa maong istorya ug natandog siya. Mga igsoon, mao ka na ang hinungdan nganong ni ako dinhi karon. Kay pagbuot yun sa Dios nga iya kong dalhon aron at this moment mas daghan na ang makadungog. Unsa may mensahe ato alang kanato mga igsoon? Nga panahon gyud ay sa atong mga kagulanan, when we are in our deepest pains, the Lord is with us. Do you believe in that? Amen. Kung naata sa ato ang kagulanan, ayaw yung ingon nga gibiyaan kas Dios. Naa siya, pangitaan niya paagi nga ubanan ta. O dili lang ubanan, dili lang ubanan, kung dili ipabati niya, o tagaan ta niya kusog. Abi ninyo mga igsoon, human di ato, nabiyagyod ko'y milagro nga nadawat. I was so depressed before siya nagpakita, pero after nagpakita ang batang Hesus kanako, nakabakod nako. Nanagkot naming mama dinhi and purtin akong hilak niya. Nag-anak ko sa akong siminto, duha ka kamot. Gahilak yun ko Ginoo, salamat sa imong pagbisita. Salamat sa imong pagbisita. Naghilak yun ko diha. Niya tumisibarin sa regla. Nakatindog nako. Ang milagro na wala yun akong pangagho. Kaingon yun ko ha, unless wala yun akong depresyon. Katong pagtanaw sa bata nako, mo'y giingon ni Papa nga, John, mauna to, John. Mauna to ang paghatag niya sa grasya, sa kusog. Muna mga isoon, muna'y mensahe, ayaw kalimte. Duha ka buok. Nga God is present in our pains. Ayaw yun na kalimte. Naa yun siya, panahon na kita mag-antos. Ug dili lang naa, tagaan taniyag kusog nga mulahutay ta sa atong pagpadayon sa kinabuhi. Natandog ko kay gabi eh, paglabay nako, diya sa hallway, kay diri man ko nag-stay, salamat kaayo,
Natando ko kinaaday mga painting diha. Nga naanay mga pagpakita di ay sa batang Jesus. Dito nitulo akong luha. Nakaingon ko, maapil mangkog sa dili diha. Officially, I do not care. Wala din ako na concern. Ang ako, na-realize na ako, I am now part of the story. Marvels of the Santo Niño. And the message of the Lord remains for all, for everyone. Nga He is with us in our deepest pains. Viva Pit Señor!